Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Nora Tabuada Highland Confectionery, Chanchin Lam, Joseph Espilita, RC Daisy Galucinda, Kathy Kailan, Chito and Grace Galang, Lourdes Catering Services, Maniag Beauty Salon, Dr. Maria Teresa Fortunato, Melton's Halo-Halo, Carmelita Mabini Flowers Toll 148, Normerta Buntilao. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, offerers, pilgrims, choir members, and all participants of this Holy Mass. Healing, Lilia Aznar, Nathan Tamas Ho, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Susie Padrigano, Florencia Ramasasa, Charlotte D. Joseph Lim, Susana Gabukan, Edi Aya, Tita Baby Morales. Birthday blessings for the gift of life of Paulo Tan Ogang and all blessings received. Pasalamat, Marathon Family. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahulayng Dayon, Cesar Quijoy, Bienvenido de Tablan, Conceso Gomasias, Oligario Gabucan Sr., Presentasyon de Impas, ang mga kalag sa purgatorio, ug ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, nga panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Ang gugma sa Dios, unta mag-ahari sa inyong tasdatag sa kapanimalay, diyan gisaulog kining santos nga misa karon, o maghatag sa inyong panimalay sa panalangin kanang paghigugmaay na sa inyong panimalay. Ang guma sa Dios unta moabot alas magisuna to nga nag-antos sa balatian, sa balatian paghihatag sa Ginoo ang healing, ang kayon sa lawas o kalag ning santos nga misa. Ug karon to na mga igsoon, ang gugma unto sa Dios maghatag ito
sa Diyos ng gugma sa kinabuhi. Para maandaw kita pag sa ulog ng santos nga misa, atong basulan ng atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Diyos, samahan magagahom sa tanan. Kaninyo mga igsuon, kinakalapas ko na ko uyamot. Sa unahuna, sa kulong, sa buhat. Sula pagbuhat, kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Busa ng amoyo kang Santa Maria, kanunay ulay. Sa mga anghel, mga santos. Kaninyo mga igsuon, inyong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan kita sa Diyos, magagahom sa tanan. Pasiluon ng atong mga sala, darong adtos kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Madait sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos sa mga nakagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagatay kami kanimo tungod sa imong himaya. Sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, nawata nga mong pamamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang. Ikaw lamang ang naging dunong Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, na naghatag ka namo sa kaluwasan sa pagkasinagop ng mga anak, tanawang nga po ang nguro ng imong mga anak sa imong gugma. Atagi kami sa managtuo kang Kristo, sa tuog ang gagawasan o sa langit na mo'y among kabilin na walay kinutuban. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo dias kay usa sa Espiritu Santo.
Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo, nanudlo sila sa pag-ingon. Kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nanudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa, gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya, milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalya. Gikan didto, milawig sila balik sa Antioquia, diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pag-abli sa dalan alang sa mga dili Hudeo aron mutuo sila. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko sa kahangturan ng imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Daigon ko sa kahangturan ng imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Ginumahigugmaon ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako kaayo. Ang ginumaayo alang sa tanan, ug maluluyon alang sa tanan. Pasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo. Upadayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Pasuginla sila sa imong kagahuman. Pasangyawa sila ngadto sa mga tao sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanang sa imong gingharian. Ug ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong paghari nagaluhungtan.
Ingon ko sa kangtura ng imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babay, nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog, nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios, ania na sa katawhan. Magpuyo na siya, tipon kanila, ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila, ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahira niya ang ilang luha, ug wala na'y kamatayon ni kasubo, paghilak ug kasakit, kay nabanhaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako, isulat kini kay kining mga pulong, kasaligan ug matuod gayud. Ang pulong sa Ginoo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon siya mga tinun-an. Karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag. Og ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kung ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios nagpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao. Ug kini ang iyang buhaton dayon. Mga anak, di na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa ako ang gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ko kaninyo bag-ong sugo. Mahigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Mahibalo ang tanan nga kamo nga akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Duha ka classmate e babae nga nagkita sa dugay ng panahon, wala sila magkita, mga 30 years yun. Ang usang classmate niya natinga
nangutana siya, dahil giunsa may sikreto yung tao ni mo, nga ninyo na ka for 25 years, na mga sigo katuig na niya. Manang kay mga anak, siksi malang gihapon ka. Bata malang gihapon ka. Oh? Unsa may imong sekreto? Ang tubag sa iyang classmate, ingon siya, in love ko. I'm in love. Yang sekreto, kaduha, I have a loving husband. Sa salamat ko siya kana sa ibara ba nga nahigugma pag ay niya nga di lang kay sa pulong kundi sa buhat, no? Nga gipa tagantog gi siya ba nga gimahal siya di gud pula niyang banag pag ingon I love you buntag udto hapon adlaw gabi pamahaw pa ni udto pa ni hapon puro I love you. Oh? Mag-away sila, good times, love you lang hapon. So, ingon siya, nalumos ko sa gugma. Og usap ako, nahigugma sa kaniya. Muna nga, muna sikreto, mabitaw nga, malipayon kay ko. Munang smiling ko, sige, mabitaw, magtuod ko nga, I'm young because I always smile. Unya usas kabutang energize ka iko, no? Inspired ka iko, muna energize ka iko, murag alive ka iko because I'm always inspired. Love inspires my good, no? Yan na Boston na, kamot lang ay nindot kay because I always feel special ba in me. I must be somebody because somebody loves me. Mayigsoon kanayang istorya tinuod bi ana banag kag asawa ka bisa kinsa. Ingon ni ana ang epekto sa gugma natong tanan. When somebody loves us, o nga kita nahigugma usab. Ato kinabuhi malipayon ta. O energized ta, and then we are affirmed. And we need that. No? Kinahanglan na agwa na nato pagkapait. No? Munang di ko matinga ka ng mga tao maingon nga kung may nagmahal pa may pagmatay. No? Ingon niya na kung you are not loving and you are being loved. Muna ko matinga nga sa Ebanghelyo karon, no? Ang Ginoo, ang iyang sugo gina, love, gugma. Ang iyang misyon para nato, gugma. Ang timailahan na kita iyang sako, gugma. Mabitay pong niya karon ningon siya, no? Kini akong bagong sugo. Mahigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Kay pinaagi ni ini kamo mahibaw-an nga akong mga tinun-an paghigugmaay kamo. Ang gugma di mga igsuon mao timailan sa pagka-Kristiyanos nato. Mao ginaingon niya, by this you will be known that you are my disciples. Gugma di ay. Dili di ay gitawag to nabunyagan ta kay Kristiyanos na ta, kay nabunyagan ta, napirmahan ta kay Kristiyanos na ta, kay musimba ta, Kristiyanos ta, magkalawa ta, Kristiyanos ta, membro ta kapunungan, pare ta, madre ta, obispo, Kristiyanos ta. Pero dili ka na ganiti mailan, no? Kung way gugma, di ka Kristiyanos. O wa kay gugma, you're not really a Christian. Sumahala pa rin ni Kristo. Gani, bisag magwali ba tayo bahing sa gugma, o magbuhat na kalihukan sa paghalad sa pagtabas ng isang katao, no? Pagtabas sa makabos ug timawa. Pope San Pablo, I might speak the language, I might be preaching, I might be helping people, doing miracles, but if I have no love, I'm nothing. Ang samot pa nga dili kita Kristiyanos. Tinuod biya namin so. Kaya ko, aware kay ko ni pare gugugod.
nasa mga ato sa atong parokya usahay, parokya na to, daghan kay punungan diha. Sus nagalain ng mga pulos nga sa mga santos na tanan na ba no? Nasa kalihukan sa itawag tog program nila, na feeding for the poor, na feeding program tanan na kalihukan of charity. Pero pasilan among themselves nagkompetensyo anay, nagkompetensya kinsa do ospare, nag-iyakhay, sana nagsuyaay, naglibakanay, nag-away. Hasti lang. There's no love. Kung ginaw kita niya, no? We might be doing charity, but if there's no love, that's nothing. Gugma yun, nagtanaw sa Ginoo nas ng kasing-kasing. O ang timayan ng isuon kung niya, nga kamo akong tinunan mo ni kung kamo mahigugma mo, sama ako na higugma kaninyo. Maigsuon giunsa man sa Ginoo pagmahal ka nato. Kung imong tan-awon ang balaang kasulatan sa gospel ba, makita gini mo gud ang iyang gugma ka nato, ay ang paagis gugma ba? Mercy and compassion yun. May bati siya, nitanaw siya kanato, o niya nibati og kaluoy. No? Naluoy siya kanato, mo ni buhat siya og buraton sa kaluoy. Mao gina ang gibuhat ni Kristo. No? Mo tigog gagi unsa niya. Tanawa, nagtanaw siya ngadto sa katawhan nga ingon siya naluoy siya kay mura kunog mga karnero nga way magbalantay. Looking at them, naluoy siya. Tanaw siya sa mga tao nga daghang kay nasusunod kaniya. Kita siya sa mga tao nagigutom, naluoy siya. Ang iyang compassion ba na mubati siya nga igutom, nag-anto sila, nakasakit. Ang atong pagbati, iya na batyagan ka na. He feels it. For all you know. Naana siya. Kaya siya good, no? Mo ito, nagtanaw siya, mo na gitawag ito, he has the eyes of kindness. Compassion ba? Nga, mubati this atong pagbati. He sees our feelings, our sorrows and pain. Ingon ni ana ang Ginoo. Nagiawag ta ni ana ta. Nga ingon sa ta ni ana. A loving person is a person that has an eye of kindness. Akong sister, gistoryahan ko ni ini, akong sister in Australia, gistoryahan ko niya, i-share siya, nababasa mong sharing ba? Di ko kalimot yun ni ini. Nga, I was telling a story about diay tao nga, nga bang, nag-atan siya sakyanan ba? Nag-uwan to, kusog kayo. Nag-atan siya sakyanan. Kanya, nangita, ang pagiway sakyanan nga itong publiko ba nga iya kasakyan ba? So, kailangan mo hit sigit siya o kinsa. Muna, daghan sakyanan ni Agi, wa magit siya. Kasi pili-pili ba? Hanto diya usang napilian niya. No? Di para. Unihunong sad. Sinakasakyan na siya, ningon na yun ang driver ba yun, nakabatiw ko niyo ba? Daghan may mga sakyanan nga nag-una na ako. Ganong ako pa man sa tanan sa imo gipara. Ganingon din ang tao. Ako magtanaw ilang mga mata ba? Pagtanaw na ko sa mga mata, nakita ko an eye of kindness. Nahibaw ko, nga doon kay maluluyon ka, kay makita sa iyong mata. And I was not mistaken. Mga isuon, importante ka na. No? Kanang kindness ba? Kanang pagtanaw sa isang katao with kindness. Nato ipadayag di lang sa pagtanaw, kundi pinaagi sa words of kindness, gestures, lihok sa kindness. Kini mga isuon, maugin sa expression of love. Labi ba ning panahon ron sa eleksyon, mamili magitag kasi itong sakyan o sakay man di ay, kaya itong butuhan ba? No? No? Pili-pili na ito mga isuon. I'll tell you,
chose that, please choose somebody. Look at their eyes. If there is kindness. Kung di ka kita sa mata, then look at how they speak. Is there kindness? Look at what they do na by kindness. That will help us to vote. Kung wapa mo makapili, kawas o din agi mo bahala lang basta mo, kinigi po bahala na mo, basta that would help us. No? That would help us. That means he has that kind of love. Di lang ka na, si Kristo, no? Nibati siya sa kaluoy, pero ang iyang kaluoy, iyang gipadayag pinagi sa buhat sa kaluoy. Munang we saw Christ, no? Preaching, iyang pakaon ang gigutom, giayo ang mga masakiton, gipasaylo ang mga sala, gibuhi ang mga patay. Kinita ng buhat yun sa kaluoy. No? Buhat sa kaluoy. Ug mao na importante. Kaluoy yun. Gipadayag ni Kristo diya sa mercy. Kung man siyang compassion, libati isa sa pagbati sa mga tao, ang iyang pagbati, di lang kaingon na luoy ko, kundi iyang gibuhat, ang buhat sa kaluoy. Mercy. Ug importante kaya po na, that's how Christ loved us. Naluoy siya kanato. Doon ay survey ang mga obispo ba? Itong una di survey. Unya, the question is siya, ang pangutana, kung doon kay kahigayunan ko no, sa pagbili o kinsay inyong pastor sa inyong parokya, no? Papilion mo ba? Unsa may piliun ninyo? Ano mag-survey ta din niya. Kamu mga tanong ta may. Tawag pariha ba, ma-verify ba sa survey, no? Gusto ka inyong pastor kanang bright kayo nya may muwali wala siya inyong pastor kugihan kayo mangitag kwarta guwapo kayo simbahan nagbuhat og simbahan gamay pag yung simbahan lalain pag yung simbahan pare kayo gitulo guwapo kayo inyong pare mga artista ganahan kayo mo simba nga ikaw pat yung pare nga maluluyon nga mosabot sa inyong pagbati ug may nabangon. Hamaan ning upat. 1, 2, 3, 4. Unanimous yun. That survey anywhere is being done. Anywhere, no exception. Ang mga tao ingon doon, kanang among pare nga dunay kaluoy nga maduol ug masabot namo. Bahala na siya, di kayo na siya may muwali. Bahala na yang daw may pagka-piki ginagmay. Bahala na. Bahala na siya. But kung maluluyon, that's what we want. Mangisuon, maunay tao sino o kanato, tahas nato. Nga kita, bati o kaluoy yun. Mabati o kaluoy. Precisely, maunay atong misyon. Maunay misyon nato. Ang ato sa Papa Pope Francis ba? Sa pagkasa Papa niya, lingon siya, gusto ko nga ang atong simbahan kini sa kaluoy. Sa kaluoy. Kung atong simbahan, kutod ba ta sa misa-misa, pista-pista, prosesyon, kapunong-kapunungan, di ka na Kristiyanos. Kulang ka na. Kinahanglan kinisibahan na mubati sa kahimtang sa ilang sakop, lepas timawa og kabus, ug maluoy, mabuhat sa kaluoy alang kanila. Munang sa Papa, panggawas mo simbahan, pangadto mo tua dito ang mga kabus. Mao ka na simbahan, nagitukoy ni Kristo. Kristiyanos yun. Kristiyanos. Muna nga, sa iyarong tambag sa mga pare, mga obispuhan ba, human atong gitawag ito karang meeting sa mga obispo bitaw.
bahin sa mga kahimtang sa mga minyo, mga diborsyado, mga nagpuyo-puyo, mga pakalawaton ba, ug unsa ba, nana, kining gubot pa ito, daghan kayo gani ko, mga kuskus bulungos ito, no? Pero iyang tambag, no? Pag humanan, ingon siya, nga, kini sila ba? Kini sila. Palihog, welcome them, no? Welcome them. Ayaw inanggap. Puyo-puyo ka, ay kalawat ha? Kaya mo man ay balaod. Ihatag lang ang balaod yun sa simbahan. O ang ultimate law of the church is mercy and compassion. Madunay balaod. Pero susiha gid nila one-on-one. No? Ikang pare, ikang obispo ka, dili kinahanglan ka nga mauni ang balaod, kung dili paminawa ang kahimtang siyang kalag. Susiha with an mata, eyes of kindness, o ang gitawag natog tug kasing-kasing maluluyon. And you will know what to say because the Spirit will guide you. Mercy. One-on-one, issue-to-issue basis. Una ko no, maputi nga there was one time, nga usa ka obispo nga Santos Chugayo, gani hapit na garo isa Santuson, no, itong iampo, nga nakurat ko. Nga there was, dihay nagpuyo-puyo, gipakalawat niya. Nakurat kong, sus, di mo na mo ang tinuod. Pero niingon siya, dadi, ayaw hukmi ni ana. Paminawa ang ilang kahimtang kinabuhi. Paminawa ang kahimtang ang ilang gibati. Kaya importante mag-gid ang pagluwas. Mas maayo pa, kuyaw kayo ni, I hope di ko lintian ini, mas maayo pa nga masayop ta nga magtabang, kaysa mo tabang tang, kasi di ta mo tabang. Mas maayo pa nga masayop ta nga magtabang, kaysa di ta katabang. Pero it's the soul. It's the soul. Munang mga isuon sa unang pagbasa, makabatigod ka. Mauning misyon. Mauning gibuhat sa mga buhat sa mga apostoles. Sila nagtuyok-tuyok, sila nagtukod, sila og Kristohanong katilingban. Churches, no? Katilingban. Nga naang gitawag tug nag-alagaray, naang paghigugmaay. Mo nag-ingon, mo ni katilingban ba nga miyon ka, Kristiyanos na sila, kaya naawa sila, naghigugmaay, no? Nagtinabangay, ang ilang mga timawa o kabus, ilang giatiman, so they are Christians. Mo ni gitukod sa mga disipulos, mga apostoles. Ug mao kini sad ang gihulagway ni St. John sa Book of Revelation karon. Ningon siya, mo ni ana tan-awon ninyo, ni ana ang bag-ong Jerusalem, bag-ong bag-ong katawhan nga diin magpuyo nila ang Ginoo uban kanila ug ang mga luha mahapahira na sa mga mata, anang kalipay o pag-antos. Na ang Christian community kay diya sa paghigugmaay ninyo mabag-o na ang inyong kinabuhi diya sa gugma. When you love with the love of the Lord, everything becomes new and beautiful. Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where there's doubt, true faith in you. Amen. Nagato ako sa Dios, amahan magagagahon sa tanan. Mabubuhat sa langit o sa yuta. Ni Yesu Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Manam ko sa nalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Isagit sugo ni Poncio Pilato. Ilan sa krus, gabatay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Tulog ka adlaw na banhaw. Nasaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios, amahan magagagahon sa tanan. Kaya dito mabalik siya, aron pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasayduan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Ang Diyos may buot, nga maana ay bag-ong langit o bag-ong yuta.
Nakinaghinay na ang pagmugna sa iyang bag-ong Jerusalem. Di ang bag-ong kasuguan sa paghigugmaay, gihuban na sa buhat. Nato ang mga pag-ampo, nagmatuod lang, nianang matang sa gugma. Usa miingon kita, Ginoo, patilinghugi kami. Alang sa atong simbahan, lukop sa kalibutan, nga magpabilin siya sa pagpanlimbasog diha sa iyang pagsaksi sa pag-abot sa gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa atong nasod, nga sa walay puas mula hutay sa pagpangita sa kaangayan, taliwala sa kagubot sa gubat ug sa mga pagpanlupig, mga muyo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga maningkamot kita pagpuyo ni anang gugma sa isig katawo nga gitudlo ni Hesus, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa tanang nangamatay, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos among amahan, sa dihag gibayaw mo ang imong anak ngadto sa himaya, imong gisaad kanamo nga walay katapusang kahayag. Sa pagbungat namo sa mong mga pag-ampo nga na kanimo, himuang ang amuang kamagihatagon, magtukod sa bag-ong Jerusalem, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nalangin ang Diyos magagawang sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan.
O Dios nga naghimo ka na mga makaambit kami sa kinabiso sa kalabaw nga Dios. Pinagi sa dahurong pagbinayluwain ining sakripisyo sa Eucharistia. Ituod nga sama nakaila kami sa kamatuoran. Magpuyo unta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa mong kamatuoran. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga man Diyos tunay magkagagahon sa tanan, ang ayong matarong gayud, nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apay labi na gayud, nining may mayroong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalar nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong paghalad sa iyang kaugalingon tungod ka namo, o diya sa imong atubangan, na nalipod ka namo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gihalan nga li na mamatay, siya nga kordero nga kanunay buhi bisan gipatay, ug sa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Hosana sa kahitasan. Kay tungang kagaanti sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Hosana sa kahitasan. Santos nga ginatuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu ng pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, miguwa siya og pan, ipasalamat kanimo bipikas, ug mihatag ining ngadto sa iyang mga tinunan, ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan og kanaa, kay kini mo nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ning ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kining akong dugo ug Panginoon kang gitan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugong gigiula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ta kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik kami. Matayin pagkabanaw ni Iso Kristo, naghahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Hinunumigin mong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga maghingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinunumigin sa mga igsuong nangamatay. Malaong mabanhaw sila tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ngayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o tanang mga santos na nakatuma sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi na Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo magkagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mangampog kita sa atong amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sala kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Sa Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninya, kung kalinaw ihatag ko kaninyo.
ay tanawan mo mga sala pa rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababutang hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kuno manaa kaninyo. Pakitan pa nag-inig sunay. Kining kuduro sa Dios nagawag tang sala sa kalibutan bulahang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Tulong lamang maayo. We'll sing you, we love you. Without touching you, we embrace. Without knowing you, we follow. Without seeing you, we believe. Without seeing you, we love you. Without touching you, we embrace. Without knowing you, we follow. Without seeing you, we believe. We return to you, deep within. Leave the past to the dust. Turn to you with tears and fasting. You are ready to forgive. Without seeing you, we love you. Without touching you, we embrace. Without knowing you, we follow. Without seeing you, we believe. The sparrow will find a home near to you, O God. How happy we who dwell with you forever in your house. Magampo kita. O Ginoo, patalinghog ang imong katawhan.
nga imong gibuhong sa misteryo nga langit nun. Himuang nga makalabang kami gikan sa daan nga na sa bagong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Ang itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mo gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Pagkaamgong gipili siya aron maghimong santos. Nga ang iyang kasakit, mahiusa kasakit ni Kristo. Alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari o bang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Orasyo Imperata alang sa ulan. Pag-ampo kita. Amo mahigugmaong amahan. Pagbubuhat sa kalibutan. O tibuok universo. O sa anang maanindot sa kinaiyahan na nagpalambo sa iyong mga buhing binuhat. Pabusanon kami, naghahangyo kanimo, pagpadala og ulan, nga kinahanglan kaayo sa among nasod, nining panahona, aron sa pagtubig sa among kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa among lawas ng panginahanglan, o ng pagbuhi o pagbalik sa muang naugang yuta. Sa imong Diyos ng pagmando, ang hangin o ang dagat musunod. Ipandong ng imong kamot, magagahom nga Diyos, haron mo hunong na ang mabangis nga El Nino, na musugod na, nga naandang tiempo sa tinagting ulan. Haron mapugngan na ang maong mga krisis. Maluluyon ang maghatagong Diyos. Ibabati dinhi kanamo ang timus nga gugma alang ning kalibutana ug tanan nagalibot ni ini. Ining panahon sa panginahanglan. O Diyos, himua kaming mapaambit pa. Mas moalagad pa. Ug mas mahigugma pa. Kini among gipangayo sa among Ginoong Kristo nga buhig hari ubang kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Birhen sa Guadalupe, San Jose, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. May isang pasalamat sa ato mga donors sa TV Mass, regular donors, salamat. Atong Choir Sons of Mary, atong Pilgrims and Offerers, Marian Apostle of Stewardship and Service, Sister Merna Vanguardia, Holy Apostolate of Fatima, Pado Chapter, o Chan Kihoy family, no? O tanang may apil, salamat inyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dahil niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Oy, beta. Unsa naman sa nang imong gisulob? Di ba si WL ka? O, di ko lain nabantayan sa? Abdik sa kikag mata.
Bisa usap may sulubo na nila ba si mo uy Kadaghan na gud nimo organisasyon. ay sagdi lang kalipay man na ako na akong kasing-kasing na adas organisasyon nga akong giapilan. Uy, tuod di ay. Uy, naunsa mo adtong miaging Domingo na saba man mo dito sa misa? Naunsa mo to? Ingon ani ha. Nagmisas padre. Nadiyas ako pad. Unya, Manag-uya ba batanon. Unya in taon kay nakit-an magitaon ako nga panahon sa panindog di manindog og mangluhod di sad muluhod. Mura magnaas-nas plaza ba? Mura practice sila ipakis mga tao sa palibot di. basi biyata, basig na ibog ka. Ay sa pag-inana migo oy. Ano magkakul imong kitanaw og maayo? Ay dili uy nga nabiyata ko sa simbahan. Imo silang gibadlong? Dili. Ako yung gibadlong. Kaya ako magibati nga doon ako yung katungod pagbuhat ana. Akong hinay-hinay biya na akong approach nga. Sinyasan na ko nga, kung pwede lang unta ba? Kaya naginitik kayo na daw niya, naghinagawa ay di ba maayo sa akong nakita. Murag naman sa nakabantay tigalingil sa admi ko. kuwana da. Oh, di ba? Murag kakita ko anang duha sad. Naho niya. Dalipay Mura ka. bang nagsugod ng misa, naglingkod lang gihapon, nag-istorya lang gihapon. Oo. May lang Namarog nag-istorya? na, naglingkod lang gihapon. May lang lagi Nanluhod nag-istorya na, lang. nagbarok, naglingkod lang gihapon. Naghinagawa ay pag yun. Ay, maayo na biyata no. Naiaman si Monsignor, ato Oh, lang ito, ipangutana. Monsignor, oh. Ipangonsulta na to. Monsignor, di ba silang hilad akong gibuhat? Di ba? Para nako, namugod ko sa tabangan sa Ginoo. So nag-date sila. Nag-date. Maingon ta na lang kay naaman, mura pa wala mapakis palibot kay. Marog naslas plaza. Wa ka mo mais nung duha. Wa mo mais. Ulo. Monsignor, oy tiguang naman ta. Oh, ano ay niagi na ta na Monsignor, okay na to. Of course, kanang atong murag will call the attention atong badlongon, no. Mabadlong ta pero ipahimutang ba kay na sultian ka kay kung silang duha disturbo na mapil pagin mo gubot na kayong simbahan. Mo lagi to Magkabiyasin mo na. Mapare matong pare nga nadagdagan ang bata, waktu nada, gisingitan ang bata, hasta ng mga tao naglibog unsa ni tabos pare. Una na naipaagis pagbuhat na ato sa ato ang we call their attention in a proper time nga di gyud disturbo gyud ang santos nga misa. Pero sa tiyan ka, no? Di lang ilang attention gyud, no? Kanang problema ha, kung kana siya, it will always happen, no? Kung di natin makul ang laing attention. Na niingos ni ana, itong gawas na kasabot sa misa. Mo tingnan atong i-call attention nato ninyo mga biyata o mga biyato, no? Ug namo sa mga pare, ato nang sa kitingali, we call attention, wa ta makapasabot nila. Nga, musimba sila, mura gitawag to gawas na mahibas lang buhaton. Kay wa mas nakasabot sa misa. Nya ato man ang katungdanan. No? Kung nakasabot pa na, mabuhat gina sila og maayo. Kung nakasabot, so dako kay trabaho sa pagpasabot yun, no? Daghang kay tawo ning hitabo niini. Ato maigsuon to sa bukid, maglubong sila, tagwagos na simba-simba gyud taon. Iabot dito, si buhat lang maglingkod lang, tan-aw lang sa sige buhat sa pare. So, wa gyud sila mingota, sa iluas na mo silang gibuhat. Kita tingali dako tag sa kay we miss, no? Nga pagpasabot gyud nila. Labi pa kita mga biyata o kita ang simbahan, no? At least katuluhan makasabot sa laba nga kini lugara nag-date mo. Kay lugar man sa lugar sa pag-date. Pero atong date ni kada gyud simba nato atong date ang Ginoo. Mao na biyata. Mo ato ang masaplan na sila kay kanang date. Dira ba kita date ba, di ba? Oh. Pero na saktong date para ni ana, na saktong date para sa Ginoo. Pero makasabot na sa misa, bawag sila ang the best date is the Lord. Maminaw kas pulong sa Dios telling you I love you, no? And then you praise the Lord. You know, mas dindot na gyud kaayo masabot na sila. They would know that it's the Lord, no? Mas dindot na ang gitik-gitik sa Ginoo, ang ilang ang mensahe sa Ginoo kung makasabot na sila. So daghang gitang buhaton, no? Di lang pagbadlong nila, we will call our attention kita sa simbahan sa pagkatikais gyud sa to mga igsoon para makasabot sila unsa kahindo daini ang date, ang panagtagbo, ang date nato ni Kristo kay Domingo Santos nga misa. Amen.